Kampana sa mga simbahan gibagting batok sa coronavirus disease. Samtang bukas gihapon ang mga simbahan sa mga tawo nga musod ug mag-ampo. Ano yung report? Alas 12 sa udto, gibagting ang lingganay o kampana sa Cebu Metropolitan Cathedral. Pagpahinumdum kini sa katawhan nga panahunas pag-ampo sa Oratio Imperata subay sa kamanduan sa Archdiocese sa Sugbo aron pag-abog sa kagaw sa corona. Gisunod dayon ang paglitok ni Father Japit Jongson sa orasyon. Kining Oratio Imperata no nganong giduso kini sa simbahan kay kini siya linain og espesyal nga pag-ampo kung ana ay dakong panginahanglan ang maong katawhan sa Dios. Samtang hilabihan kamingaw ang sulod sa cathedral, diin maihaplang sa tudlo ang mga nag-ampo. Pag yun ni Father mo, kung siya sa orasyon perata, wadayin ko maniud to ako yung gihuwat nga ma-pray niyang orasyon. Human sa announcement ni Cebu Archbishop Jose Palma kalabot sa bagong protokol nga gipatuman karon sa simbahan, bukas gihapon ang mga simbahan diri sa Archdiocese of Cebu alang sa mga tawo nga muhalad sa ilahang pag-ampo. Unya giklaro pod sa kaparian nga wa makanselar ang misa, ang nakanselar lang ang pagtambong sa katawhan sa misa nga ilahang ipahigayon. Ang pagbagting sa kampana sa mga simbahan himuon kada alas 12 sa udto ug alas 8 sa gabi alang sa pagpangadji. Bells no are important labi na sa simbahan. Maubitaw na nga sa matag higayon nga kita magsaulog sa mga sa santos nga misa naagyud ang bell kay ang bell maumay mo signal sa mga tao no maumay magtawag sa atensyon sa mga tao. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.